Maison maayong adlaw, maayong buntag kanyang tanan, no? Sa atong ebanghelyo karon sa Marcos 6:14, nagsugo ang Ginoo sa iyang mga tinunan aron magsangyaw, no? Magpapahawa sa mga daotang espiritu, sa mga yawa. Mao ni ang atong mabasa sa labi na sa bersikulo 12 ngadtos 13, no? Busa ng lakaw sila katong mga tinunan ug nagwali nga ang mga tao kinahanglang maghinulsol sa ilang mga sala. 13. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa ug gihaplasan nilag lana ug giayo ang daghang mga masakiton. Sa ato pa diay ang pagwali sa mga tinunan, labi na ang pagwali sa paghinulsol, uban gyud ay ang specifically kini atong ingon diri, gihaplasan nilag lana ug giayo ang daghang mga masakiton. So kining maong trabaho, mission, gibuhat ni sa simbahan nga Katoliko gyud, no? Paghingilin sa mga yawa, exorcism, unya paghaplas sa lana, gitawag natog anointing of the sick, no? Sa simbahan Katoliko wala kay tay problema niini tungod kay na nasunod man din nato ang tradisyon sa pagpanalangin og lana. Mao ni mga igsoon, ako kabalo sa ato mga igsoong mga dili Katoliko, o nagamit ba sila niining paghaplas o Santa Lana, no? Kay sa simbahan Katoliko mao gyud ni atong gigamit diha sa mga masakiton, no? Labi na sa mga masakiton nga ato silang himuan sa sakramento sa anointing of the sick. Ang problema po sa ubang mga tinuohan, dili sila kahimo niini kay wala man sila masayod unsa ning lanaha. Kay wala may giingon sa Biblia kung saon paghimo og lana, unsa ning lanaha. Pero sa simbahan Katoliko naa man toy tradisyon god, mao nga usa kini ka lana nga sa olive oil, unya ki-bless kini sa obispo panahon sa Christmas, no? Mao na nga diya sa simbahan Katoliko nagtuman ta niini. Mao na nga sa ubang mga pundok wala na sila niini motuman. Apil man gyud ini sa gisugo sa Ginoo. So hinaut ta mga kapamalandong ta mga igsoon kay naay mga tinuohan karon nga nagmamao sila na biblically dependent sila kay wala man sila historical connection sa mga apostoles. Mo nga alang man og magkuha sila glanas lubing amo ilang haplas or kanang kuha sila vegetable oil, no? Lisod kaayo sa mga simbahan nga walay apostolic connection kay daghang mga butang nga gihimo ni Kristo nga dili gyud klaro sa Biblia, walay klaro. Kay lagi sa Juan 21:25 matud pa daghang gibuhat sa atong Ginoo nga wala masulat. Nga gisulat pa bisan ang tibuok kalibutan dili kasudlan sa sinulat. Sa ato pa Jesus is more than a letter. Muna nga sa simbahan Katoliko klaro kaayo ang source nato sa mga kamatuoran, ang Biblia ug ang balaang tradisyon, no? Unsaon pagsimba, unsaon pagmisa, unsaon pagbunyag, kana unsaon pagkasal. Dili man na mabasa sa Biblia. Pero kining ato maigsuon nga Bible alone, nagkasal sad sila, nagbunyag sa ilang kaugalingong minaumao. No, karon naghisgot ta sa paggamit og lana. Naagyo day na sa tinuod nga simbahan. Ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo nga mao kanang giwali sa mga apostoles. So hinaton ta maigsuon, madasig ta, magkat-on ta og makapamalandong. Kamong naas laing pagtuo makapamalandong mo aning dapita. Anong wala man may anointing of the sick, no? Nga naaman day gisugo sa Ginoo. So hinaton ta nga makapamalandong ta. God bless.